Boss. Boss. Oh, unsa ka? Nani bukod si mo? Wala oy. Taka, gusto ka makakwarta? Kabalo na ko na ang link nga sa comment section. Ay, seryoso niya ko ah. Pagtarong ba? Lagi. Gusto ka makakwarta? Aw, gusto kayo unsa man na? Yang sama, game ka? Oh, kana ron day. Pila may hatag nimo? Kalibo, okay na ka. Ay, okay kayo kadako na ng kwartaha. Sige, magtos ako. Kita ra taon niya. Oh, si. Kini, isi mani. Tara, pagdali dia. Yabi, yabi. Asa na tama to ya? Ilaag ganit ka no. Sure ka. Wala na ka na suko sa kuha. Wala oy. Masukom ko si mo nga manghod man tika. Dablab ko yabi. Dablab ka. Ay, sige na. Tara na. Di magkiyat ha. Dili. Ikaw na. Laag ni kuya. Laag ni ko. Kuya? Asa man si kuya? Karon kang bataa ka. Sipat di kay ka ha. Hanlungkon ta ka. Siya naman to si kuya, oy. Kuya! Kuya! Ano? May nag-cry. Da, kana, nalok na. Kuya, asa na ka kuya? Bata ka na kuya. Da, mau ni tagam ni mo, di pa na mao. Asa naman to si kuya? Anok man na din ay momo. Nananamin na nitsin na. Da, tagam, nalok na kayo. Uy! Mag-strong ko. Lala, strong na. Yung tuhod ng urog. Dili ko man tayo mo. Gawat na. Tanawa sa imong likod, na imumo. Wala man lagi. At ikon man ka na mo mo. Yati, di ka madutla na. Lugi ko ni mo ha. Yati, kang bata ako mong laboy, di kang chanilas ha. Kaya kinalaman yung ulat ko kinilat. Suswag yun na naong, oh. Yati ni mata ni sakita sa kong ulo, ilamin na kay gawson ba? Kuya! Ansa naman to si kuya? Ano ka na niya ba? Ganda ko ni na 3 oy. Wara, naabot na siya sa dako nga kahoy, oh. Impas yung kadiya aron. Ako na! Na, nakapwisto na. Impas yung kang Williama karon. Manlog mong kay Tuya, oy. Ano, inay-inay naglingi. Turak, kuyapan. Da, kuyapan lagi kang bataa ka. Agad, gusto mo ng kuyapan, ani? Oh, kuyapan na na. Kamli mong bata ka, sipat mo kay ka, dala kong bayad, oh. Okay, isi mani. Nya, mauntos ako, kana siya, pasagdira na siya, mga taro nagiya, ha? Pasin na po da. Oo, sige. Uy, bukan na matawala ni mo kuya. Kuya? Pila man yung gihatag? Dara, oh, 1,000. Uy, 1,000! Ambi nabi! Asa man akong bahin? Ay, kabala ka! Sabay lang, nalagi mo ha! Asa man taon yung bahin ti, uy? Ayaw na sige reklamo atis, gitagaran ta ka! Ano siya mo kay kuhan eh? Moro na mo, oy, mulakaw na ko! Bala ka diya! Hoy! Kan si kay kuhan eh, bahin ti rin mo gihatag. Mahar magalikot siyam. Nagtuo siguro si Kuya Agmaisan ko niya. Wise ni!